pwede. Hello mga bata, kumusta? Magtuon ta karon sa mga timailhang pulong sa pagdugang o pagkulang sa mga numero. Tanawa pag-ayo ang hulagway. Pila ka mga iring, baboy o baka imong nakita? Kung itampo ang iring, baboy o baka, pila sila tanan? Parehas ani. Adunay duha ka bukiro. Atong ihapon ha. Usa, duha. Atong itampo ang pila ka bukiro. Atong ihapon. Usa, duha, tulo, upat, lima. Pila tanan ka iro? Atong ihapon tanan. Usa, duha, tulo, upat, lima, onom, pito. Pito ka buok iro tanan. Sunod, adunay usa ka kanding. Og idugang ang pila ka buok kanding ang idugang atong ihapon. Usa, duha, tulo. Pila naman kakanding tanan? Mag-ihap ta ha. Usa, duha, tulo, upat. Upat kakanding na tanan. Sunod, kaning mga baka. Kung adunay, atong ihapon. Usa, duha, tulo ka baka. Atong Lunes og idugang ang atong ihapon. Usa, duha, atong Martes. Pila naman ka mga baka tanan? Atong ihapon. Usa, duha, tulo, upat, lima. Lima na kabaka tanan. Sunod, kung itampo ang atong ihapon ang mga iring. Usa, duha, tulo, upat, o atong ihapon na pod. Usa, duha, tulo. Pila na tanan kay ring? Maghihap ta mga bata. Usa, duha, tulo, upat, lima, onom, pito. Pito ka buok iring tanan.
I-check ang lingin kung kini nagpadayag sa pagtugang. Og ekes kung wala. Adunay 3 ka buok piso. Itampo ang 4 ka piso, pila naman tanan? Ang 1 ka manok, dungagan og 3 ka manok, pila naman tanan? Ang 5 ka baka, kuhaan og 2 ka baka, pila na lang nabilin? Pila tanan kung itampo ang 4 ka baboy o 4 ka baboy? Si Kakay adunay 2 ka buok iro, ug iyang silingan adunay 2 ka iro. Pila tanan ilang iro? Karon mga bata, tan-awang hulagway. Adunay 8 kadulaan si Mario. Iyang gihatag sa iyang amigo ang 3. Pila na lang ang mabilin? Sunod, maghihapta. Kung kuhaan ang 3 kasakyanan ug 1, pila ang mabilin? Kung adunay 4 ka bula, kuhaan og 1, pila ang mabilin? Adunay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kuhaan og 1, 2. Pila ang mabilin? Si Bibang adunay 2 ka balon. Kuhaan og 1, pila ang mabilin? Ug karon mga bata, mao ni inyong performance task. Tabangan mo bisan kinsa inyong kauban sa balay. Friendship bracelet. Mga kagamitan: straw, long bond paper, beads, 1x1 inch karton, yarn or string, scissors, marker, o crayons. Mga pamaagi sa pagbuhat: gunting-guntingon o gagmay ang straw. Gamit ang yarn or string, isulod ang mga ginunting nga straw or beads, apil pod ang 1x1 inch nga karton. Sulatan ang 1x1 inch nga karton sa initial name sa imong friend. Ihikot ang isigto mo'y sa linya sa string aron mahimong bracelet. Ipikit dayon sa long bond paper. Daghang salamat! Bye-bye!